Okay, niata sa ako ang channel no apang luna nun. Okay, magtudloan ta mo og unsaong paghimo og putumaya sa pilit nga tapol. Tapol ni nga pilit mga kaigsunan. Itong ihumol og tulo ngadto sa upat ka oras aron motubo siya no. Pag human og humol anang upat tulo to 4 ka oras o pwede 5 ato nang i-steam. Mag-init ang tubig sa steamer nya atong ibutang dito no, mao na ni itong ibutang siya sa steamer dayon pabuto na to o muhapkok na siya. Ato ang mga mahapkok ni mga 30 minutes mga kaigsunan, hapkok na maluto na siya pero di tanan di baingog luto gyud hap ra kay ang tubig ana igor magibasa binasa naman niya no. Okay, mao na ang muna ato ang hinumulan atong ibasa bugas ug atong ibutang dito sa steamer nga gabukal. Okay, mao ni ang procedure ini kani akong giprepara. Mao ni ang tuno, luya, asin, kutsara, tuno, 4 ka tulo ka tasa sa kilo ug asukar sa katasa. Mao na diha ang kuan dia ang ingredients no. O mao na diha atong human na ni hapkok na ni siya. Hapkok na ni atong gihumol sa atong giprepara nga tuno, tulo ka tasa nya luya sa kuan mga 1/4 kung gusto niyo hanghalang yun 1/4 o asin sa kutsara. Ang tuno tulo ka tasa mga kaigsunan o kamay sa katasa na no atong kayon basa pa man na ayaw sa ibutang sa steamer basa balik na to sa steamer ayaw ibalik og basa pa pataod-taod kay muugar na siya no. Murag makuan na siya mahumol muugar na siya murag musurup ang yang tuno sa bugas nya usa pa na to ibalik sa steamer nga giinit na pod. Dayon mao na siya pabuto na to nga mubukad na kay maluto na siya kaon na ta dayon ni ana. Lami na kayo tapol ni pero murag dugay-dugayon na to no mga 1 hour kapin kay katapol gahi ang tapol no lahi sa puti. Na atong ibalik na sa steamer no para lutuon na gyud na ikan sa half cook ngadto sa full cook. Okay, magiging mawala na siya no. Kana i-cook lagi na to na 1 hour kapin. Dayon manana pwede na kaon ta ay pasis to sikwati di man na tamis no kay usa cup man ang kamay na asin na pagwi asin sa kutsara ug luya mga 1/4 magigsunan og daghan ra 1/8 gusto mo gali ahang kayo kung gusto mo hang 1/4 magigsunan mao na dia paabota og maluto na kani luto na o kada ta ni o mga una ta magigsunan. Okay, luto na siya no, tubo na indaghan gamay ra man ganiya mo na ni siya pastada na tanin ni sa lamisa. Ato nang kuanon ay hapyo da puron kayo-kayon og i-fix kuanon to na i-divide na aron ang mukaon makaibaw siya kung sa kadak-ang yang kuaon. Okay, daghang salamat mga kaigsunan sa pagsunod din akong vlog o tan-aw. Okay, mukaon sa tilawan na to okay ba thanks for watching mga kaigsunan o please subscribe ug mahimo. Okay, mao ni kaon na ta diyan na kaon hungit. Salamat, bye.